Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Sa ngalan sa tong kalahuron nga Arsobispo, si Archbishop Martin Sarmiento Khumuwadidi ug sa kahugpungan sa tibuok kaparian dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis, kini si Reverend Father Eman Pudyutan ang magahatod kaninyo sa atong mga pagpamalandong bahin sa Ebanghelyo karong adlaw. Nga igsoon ko ni Kristo, adlaw karon nga Biyernes, Mayo 2, 2025. Anaan na kita sa bulan sa Mayo. Ning biya natas bulan sa Abril ug ning sulod na kita sa bulan sa Mayo. Karong adlaw nga Biyernes, Mayo 2, 2025. Og nining adlaw nga Biyernes, first Friday usab karon. Busa hinaot nga ang tanan nakasimba, hinaot unta ang tanan ming simba, kung dili mo simba sa buntag tungod kay naay mga buluhaton, makasimba usab sa hapon kung ang ato ang mga simbahan ay misa sa hapon. For example, sa Metropolitan Cathedral dira sa Dakbayan sa Osamis naman na sila misa sa hapon. Nya kung walay misa sa hapon nindot pod nga makasimba kita sa buntag. Kay first Friday man karon, adlaw nga gihalad sa tibuok simbahan alang sa balaan nga kasing-kasing ni Hesus. Ang kasing-kasing ni Hesus nga wala ning lantaw sa ato ang mga sala. Yes, siya mohukom sa atong mga sala nga nabuhat, pero ang iyang kasing-kasing puno gayud sa gugma ug kaluoy nga ang mga makasala kung sila maghinulsol, dawaton ug balik ni Hesus, sanglit ang kasing-kasing ni Hesus, kasing-kasing man nga maluluyon ug puno gayud sa gugma. Busa karong adlaw akong giauhag ang tanan nga manimba kita sanglit kini nga ang pagsimba usa man ni siya katimaan nga ato agayod nga gihigugma ang Ginoo. Mga igsoon ko ni Kristo, nining adlaw usab nga Biyernes, Mayo 2, akong pagtimbaya sa tanan nga naminaw karon. Sila nga naglantaw sa FB Live sa GXDD, sila usab nga nag-tune in karon naminaw sa AM 657 ug sa FM 100.7. Akong pagtimbaya kaninyo maayong adlaw. Ako desob nga pagkanang greetings, birthday greetings ngadto sa akong isuon nga pari nga si Reverend Father Celestino Dodong Palma. Siya mao ang bag-ong kura diha sa parokya ni San Isidro ang magbabaol sa lungsod sa Tudela. Busa kang Father Dodong Quaresma, happy birthday kanimo karong adlaw. Ako usab nga pagtimbaya sa tanan nga sakop sa parokya ni Senyor San Vicente Ferrer dinhi sa lungsod sa Bonifacio. Na sila nga naminaw karon nga naglantaw usab sa FB Live. Mayong adlaw kaning tanan. Next time akong usa-usahon akong i-mention ang ngalan aron nga at least malipay pud nga makapaminaw. Ano ba malipay nga naminaw nga na-mention ang ilaang kaning ngalan. Nga igsoon ko ni Kristo, ay kagahapon day pong adlaw. Didto kami sa parokya ni Senyor San Jose didto sa lungsod sa Sinakaban. Sanglit kaghapong adlaw Mayo 1. Fiesta man ni Senyor San Jose ang mamumuo o gipahigayon usab ang Santos nga Misa ug ang rito sa pag-instalar sa bag-ong Padre Cura sa parokya ni Senyor San Jose sa Sinakaban, si Reverend Father Juniper Ondo E. Roma. Ang nangulo sa misa, si Archbishop Martin Sarmiento Khumuwadidi o kini gitambungan sa more or less 15 ka mga pari. Nindot kayo nga kasaulugan, sangit gihimo man ang rito sa pag-instalar sa bagong pari. Unya, naapod ang mga igsoong kaparian nga ning witness, nga ning lantaw, nga ning duyog sa maong selebrasyon, no? Sa pag-instalar kang Reverend Father Juniper Ondo Roma nga isip bag-ong Padre Cura sa Sinakaban. Busa kang Father Ondo, congratulations og sa parokyano ni Senyor San Jose sa Sinakaban. Congratulations usab. Indot kayo ang gipahimangno ni Archbishop nga kinahanglan gayud nga magtinabangay diha sa parokya nga dili kini siyang ang mga kaliukan sa parokya, ang kalambuan sa parokya, ang pagpadayon sa panaw sa pagtuo sa parokya dili kaya gayud sa pari. Kung dili gid siya kinahanglan gayud nga mo kooperar, mo tambayayong gayud ang mga parokyano. Ang pari ug ang parokyano magkayusa. Kay kung pari ra ang pasagdan dili niya kaya kay usarbi pod kabuok pare diya sa parokya, no? Gawas kung na mga assistant duha. Pero tanawa ra gyud ang kaning ang ratio ba. Usa ka pare more or less, usa ka pare unya pila ka buok ang iyang parokyano. Busa kung dili gayud mo kooperar ang mga parokyano, dili gid kaya siya.
So nindot kayo ang pahimangno ni Archbishop nga naa gayud ang kooperasyon sa Padre Cura o sa mga katawhan sa Dios, ang mga parokyano. Mga igsoon ni adlaw nga Biyernes, dinita sa tuwang ebanghelyo. Nga atong pagkakutloon sumala sa ebanghelyo ni San Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Human niini bibalik sa Jesus pagtabok sa lanaw sa Galilea o sa lanaw sa Tiberias. Misunod kaniya ang daghang kaayong mga tawo, kay nakita man nila ang mga milagros sa iyang pag-ayo sa mga masakiton. Mitunga sa Jesus sa usa ka bungtod og milingkod digto uban sa iyang mga tinun-an. Niadtong higayuna duol na ang pangilin sa pagsaylo. Unya mitanaw sa Jesus sa iyang palibot ug sa pagkakita niya sa daghang mga tawo nga nagpaingon kaniya, miingon siya kang Felipe, asa man kita makapalit og igong pagkaon alang niining mga tawo. Gisulti niya kini aron pagsulay kang Felipe, apan ang tinuod mao nga naibalo na siya kung unsa iya ang buhaton. Si Felipe mitubag, bisag mo palit kitagpan nga balig duha ka gatos ka denaryo, dili paigo nga ipakaon niining mga tawhana. Usa sa iyang mga tinun-an nga si Andres, igsuon ni Simon Pedro miingon kang Jesus, ani ay batang lalaki dinhi nga may 5 kapan nga espada ug 2 ka isda. Apan magunsa man kini alang niining tanang tawo. Sa Jesus miingon kanila, palingkura ang mga tawo. May daghang balili ni adtong dapita. Busa ng lingkod ang mga tawo nga may gidaghanon nga mga 5,000. Unya gikuha ni Jesus ang pan. Gipasalamatan niya ang Dios o giapod-apod niya kini ngadto sa mga tawo. Mausab kini ang iyang gibuhat sa isda ug silang tanan nakakaon kutob sa ilang gusto. Sa nangabusog na silang tanan, mingon siya sa iyang mga tinun-an, hipusan ninyo ang mga salin aron walay mausik. Busa gihipusan nila ang tanan ug ang mga salin sa 5 kapan nga espada nga gikaon sa mga tawo nakapunog na pulog 2 kabukag. Sa pagkakita sa mga tawo sa milagro nga nabuhat na Jesus, miingon sila, sa walay duha-duha siya gayud ang propeta nga muanhi sa kalibutan. Nakamatikod sa Jesus nga moduol kanila sila kaniya ug kuhaon siya ron ilang pugson nga mahimong ilang hari. Busa mibalik siya nga nag-inusara ngadto sa kabungturan. Ang igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Ang igsuon ang atong ebanghelyo ning adlaw nga Biyernes, Mayo 2, 2025, atong gikutlo sumala sa ebanghelyo ni San Juan Kapitulo 6, versikulo 1 hangtod sa 11. Diyan atong nadungog ang milagro sa nga pinaagi lamang sa 5 kapan ug 2 ka isda. Gipakaon gayud ni Jesus ang gimension diri nga ang 5,000 nga mga tawo. Ang mga tawo unya pinaagi sa pagpakaon ini, milagro gayud kayo kay bisan og daghan kay nangaon unya 5 ka isda ug 5 kapan ug 2 ka isda, pero pag human nila kaon kuan pagid sila naa pagid salin nga pipila ka mga bukag, napulog 2 ka bukag. So imagine, grabe gyud ang kaning milagro nga nahitabo kay pinaagi lamang sa 5 kapan ug 2 ka isda napakaon ang 5,000. Unya humag pagpakaon kanibitong nabagay salin, gitigom nila ang salin, unya ang salin napulog bukag nga salin. Milagro gayud kini siya mga igsoon ko ni Kristo. Nindot kayo nga ato ni siya bitawng lantawon gyud. Tungod kay before napakaon ang 5,000, unya before nakatigom sila og napulog 2 ka mga bukag, naay crucial nga gibuhat si Jesus sa dihang gihatag kaniya ang kanibitawng pan, ang 5 kapan ug 2 ka isda. Nga usahay murag malimtan nato ni siya nga gesture ni Jesus nga mao gayud alang kanako sa pagkumalandong, mao gini ang usa sa mga pinakaimportante nga matawag na tog haligi diya sa tuang kinabuhi isip mga sumusunod ni Kristo. Unsa man ni nga gesture ni Jesus nga after niya nakuha ang pan ug ang 5 kapan ug 2 ka isda, before niya gipakaon ang mga tawo, before sila nakatigom ug napulog 2 ka mga salin, ang gesture nga importante gayud kini mao gayud nga ikuha ni Jesus ug iyang gipanalanginan ang 5 kapan ug ang 2 ka isda. Gipanalanginan ni Jesus ang 5 kapan ug 2 ka isda. Indot kay ni siya mga igsoon ko ni Kristo. Nga ato bitong
i-apply sa atong kinabuhi. Nga dili unta ta malimot gayud sa pag-ampo. Nga sa matag butang nga unsay atong nadawat, ato gid kini siyang pasalamatan pinaagi sa pag-ampo. Nga bisan pag gamay ra kaayo ang ato abitawng resources, ato gining pasalamatan. Mag-ampo kita sa Dios ug ato kining pasalamatan. Kay mao ni ang gibuhat ni Jesus. Sayod si Jesus ha, nga daghan kayo ang mga tawo. Gani giingnan mo siya ni Felipe nga bisan pag magpalit kita og balig duha ka gatos ka denaryo, dili paigo nga ipakaon nining tawhana kay daghan kaayo ang tawo nga nisunod kay Jesus. Pero taliwala nini, gikuha gyapon ni Jesus ang 5 kapan. Gikuha gyapon niya ang 2 ka isda. Pasabot ba nga ning sugal na lang si Jesus? Dili. Kay nagtudlo siya og usap ka butang nga pinakaimportante sa atong kinabuhi nga mao gayud ang pag-ampo. Kay sa pagkuha niya sa 5 kapan ug sa pagkuha niya sa 2 ka isda, iya man kining gipanalanginan. Nagampo siya ngadto sa Amahan. Adeser niya gi apod-apod. Nindot kay mga igsuon. Nga ingani pud unta ta sa atong kinabuhi. Kaya kada bitaw maantigo ta magpasalamat sa Dios, maantigo ta moampo bitaw nga magampo kita nya magpasalamat diya sa atong mga pag-ampo. Magpasalamat kita sa Dios sa mga grasya nga atong nadawat. Magamay man o madako. Tungod kay unsa man sagad ang mahitabo manggod. Kay kung gamay ra bitaw ang atong grasya, dili na ta magampo. Magbagulbol na ta. Unya sa atong mga pagbagulbol, nalimot na ta sa pagpasalamat. Unya kung kita bagulbulan kayo ta, unya dili ta kablo mo pasalamat, dili ta kablo mo ampo sa Ginoo nga magpasala Lord, salamat kayo nining ako ang grasya nga nadawat. Hinaot ta nga pinaagi niini, mahimo ni sang instrumento alang sa among kalambuan sa among pamilya o sa among banay, malimot ta nga moampo niya na. Ug unsa resulta kung kita bagulbulan? Wala gyoy matawag nato nga kasinatian sa Ginoo. Dili ginato mahinagbuan ang Ginoo. Kung sa atong kinabuhi, bagulbulan kayo ta. Kung sa atong kinabuhi, reklamador kayo ta. Busab nga igsunindot kayo. Magampo ug magpasalamat sa tanang grasya nga atong nadawat. Kay sa Ebanghelyo, si Jesus sayod. Gani gi-mention mo ganit sa Ebanghelyo nga iya lang gisulayan si Felipe kay tungod kay nasayod naman si Jesus, sayod siya. Nga ang 5 kapan ug 2 ka isda kulang ragid sa kaayo sa 5,000 nga mga tawo. Pero taliwala nini, wala sining reklamo. Iyang gikuha ang 5 kapan ug 2,000 ug iya ang giampuan. So magampo gid ta sa mga grasya nga atong nadawat. Kay kung dili na ta moampo, dili na ta mupasalamat, dili kita makasanati sa gahom o presensya sa Dios diha sa atong kinabuhi. So unang punto mga igsoon ko ni Kristo. Ikaduhang punto mga igsoon ko ni Kristo, kinig yung gusto na ko nga ibalik-balik na maginis sa inyo, no? Ang ipunting nga kinig yung pagkamanggihatagon. Sa Ebanghelyo, naay bata nga batang lalaki nga naay 5 kapan ug 2 ka isda. O pinaagi niining 5 kapan ug 2 ka isda, gipakaon ang 5,000. Indot kayo ang gesture sa bata ba? Ngayon itong gihatag, unsay naa niya. Talibusag gamay ra kaayo, pero iya gid kining gihatag. Nasa yung paghatag niini, nahimo siyang instrumento. Aron nga ipakita ni Jesus ang milagro, aron nga masinati sa mga tao ang milagro. Gamay kaayo, pero pinaagi anang gamay, gumikan kay kining gamay nga butang, gikan man kini sa manggihatagon nga kasing-kasing sa bata, nahimo kini siyang instrumento aron nga mapakaon ang 5,000. Ato daw ang pamalandungan mga igsoon ato ang pagkamanggihatagon. Kay usahay ra ba? Kung mingon tag manggihatagon, ang ato ading ma-associate kay dapat dako kag ihatag. Kay kung gamay ra gihatag, dili ka manggihatagon. Unya, dapat dako imong ihatag nga manggihatagon, di wala man na siya nagmatter sa amount mga igsoon. Nagmatter man sa diha sa ato ang kasing-kasing. Kung kinasing-kasing nimo ang muhatag og dako, praise the Lord. Unya kung ang imo ang mahatag lang, mao ni siya nga gamay ra kaayo, praise the Lord. Unya, ang pagkamanggihatagon, dili lang pud siya sa lapi, apil man ang panahon, ang pagpangalagad, ang kaning talento diya sa ato ang mga parokya. Kung nay programa, moapil kita sa parokya atong ihatag atong kaugalingon sa pagpangalagad
tungod kay ang pagkamangyatagon dili raman siya about sa salapi. Usbon ako mga igsoon ko din ni Kristo. Ang gipakita sa bata nindot kaayo tungod kay bisag 5 lang kapan ug 2 ka isda apan gikan sa kasing-kasing nga manggihatagon mo nang nahimo kaning jutay nga butang, nahimo ang dako nga instrumento aron mapakaon ang 5,000. Nindot kayo nga ato po ni siyang paningkamutan sa atong kinabuhi kining pagkamanggihatagon. Dili ta moingon nga di lang ko mo sana muhatag diras amo ang mga kaning kalihukan. Dili mangigso mangilabot kita kay palangga ra ba sa Dios ang tawo nga manggihatagon. Ug ang tawo gani nga hakog kung gusto niya nga iyaara tanan, di ba matod pa sa usa ka spiritual writer, no, si Thomas Merton, ingon siya nga the more you squeeze kay di ba kung gusto ka nga imo tanan anaon mo gini mo no kanang kumuton ba gusto mo nga imo tanan hangkubo nimo nya the more you squeeze the less you have. Subot pasabot nga kung hakog kita nga tao dili ta manghiyatagon, kita di ay ang wala. Kay ang taong manghiyatagon permente ginang naagi iya. Pero ang taong hakog bisag unsay naa niya makaingon gani siya nga wala na siya yamo. So kana mga igsoon alang sa itong pagkamalandong karong adlaw. 2 ka punto ang akong gipaambit. Una, ang pag-ampo o pagpasalamat. Importante kayo sa atong kinabuhi. Kita maantigo mo ampo o mo pasalamat sa mga grasya nga atong nadawat. Kay pinaagi, bisag jutay ra ni atong grasya, kung kana ato ang giampuan o kana ato nagpasalamat ta sa Dios niya na, nindot gi kayo na siya nga kay bitong ato ging masinati ang Dios pinaagi ni ana. Ikaduha, kining pagkamanggihatagon. Ang bata ning hatag og 2 ka isda og 5 ka pan. Pinaagi sa iyang pagkamanghihatagon, usab napasinati ni Jesus ang milagro sa pagpakaon sa 5,000. Sa atong kinabuhi usab, makakita kita og mga gagmayng milagro kung kita mahimong manggihatagon. Kaya kung kita hakog, ang tawong hakog buta sa kanibitawong milagros Ginoo. Pero kung kita manggihatagon, makakita kita sa mga milagros Ginoo diha sa tuang kinabuhi. Nga igsuon, hinaut unta nga kini ato ang gipamalandungan karon ato nga kanabitong paningkamutan nato nga atong puy-an diha sa atong kinabuhi. Kay bulahan kayo ang tawo nga naningkamot nga magpuyo sa mga pulong ni Jesus. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa kansang dahon dili gayud malaya. Unya tiempo sa timbunga siya gayud mohatag og maayong bunga. Nga igsuon, ugman usab nga kita magkatipok pinaagi nining ato ang pulpitos kahanginan, ang radyo simbahan, ang GXDD, magkatipok aron mamalandong kita sa pulong sa Ginoo. Uban sa pangaliya, sa itong mahal nga inahan, nga gisangpit natong mga misamisnon nga berhen sa kuta. Ang Dios unta, magapanalangin kaninyo kanunay, sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Mayong adlaw, mag-amping. O kay Dios, li siempre bendiga. Alleluia, alleluia.